Genesis chapter 18. Si Abraham nagaampo alang sa Sodoma. Og si Jehova mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, nga sa naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw. 2. Og giyahat niya ang iyang mga mata, og mitan-aw siya, ug ania karon ang tutulo ka lalaki nga nagtindog sa atubangan niya. Ug sa iyang pagkakita kanila, midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kanila. Ug miyukbo siya sa iyang kaugalingon sa yuta. 3. Og miingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong ginapangalyupo kanimo nga dili mo pagsayloan ang imong ulipon. 4. Magpakuha kita karon og jutay nga tubig, og manghimitiis kamo sa inyong mga tiil, og magpahulay kamo sa ilalom sa kahoy. 5. Ug magkuha ako og usa ka hungit nga tinapay, og palig-una ninyo ang inyong kasing-kasing. Sa human ni ana, magapadayon kamo. Kay ni ana, nakaanhiman kamo sa inyong ulipon. Ug sila miingon, buhata ang ingon sa imong kasing-kasing, ang imong gipamulong. 6. Ug si Abraham midali sa paglakaw ngadto sa sulod sa balong-balong ngadto kang Sara, ug miingon kaniya, sumala sa pagdali og tutulo ka takos nga harina nga fino. Masahon mo og buhaton mo nga mga tinapay. 7. Og midalagan si Abraham ngadto sa panon sa mga baka, og mikuha siya og usa ka nati nga baka nga malumo ug maayo, og gihatag niya sa sulugoon, ug kini iyang gidali sa paghikay. 8. Mikuha usab siya og mantika ug gatas, ug ang nati nga baka nga gihikay, ug iyang gidulot sa atubangan nila, ug siya nagtindog duol kanila ilalom sa kahoy, ug nangaon sila. 9. Ug sila miingon kaniya, hain ba si Sara nga imong asawa? Ug mitubag siya, anaa siya sa balong-balong. 10. Unya miingon siya, sa pagkamatuod magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon, ug tan-awa si Sara nga imong asawa makaboton sa usa ka anak nga lalaki. Og si Sara nagpatalinghog didto sa pultahan sa balong-balong nga diha sa iyang likod. 11. Karon si Abraham og si Sara mga tigulang na gayud kaayo. Mihunong na kang Sara ang kinaiya sa mga babayi. 12. Og mikatawa si Sara sa iyang kaugalingon nga nagaingon, karon hinuon nga ako tigulang na, aduna pa ba ako'y kalipay, sanglit ang akong Ginoo tigulang man usab? 13. Unya mingon si Jehova kang Abraham,
Nganong mikatawa si Sara nga nagaingon, matuod ba gayod nga ako magaanak, nga ako tigulang naman? 14. Aduna ba'y mga butang nga makuli sa Dios? Sa panahon nga gitiman-an magabalik ako kanimo. Kung moabot na ang panahon og si Sara makabaton sa usa ka anak nga lalaki. 15. Unya si Sara milimod nga nagaingon, wala ako magkatawa, kay nahadlok siya. Og siya miingon, dili kundili nga mikatawa kagayod. 16. Ug ang mga tawo mingtindog gikan didto og minglangtaw sila ngadto sa Sodoma. Og si Abraham mikuyog sa paghatod kanila sa dalan. 17. Og si Jehovah miingon, pagataguan ko ba gikan kang Abraham ang akong pagabuhaton? 18. Sanglit si Abraham mamahimo gayud nga usa ka dako og malig-on nga nasod, og diha kaniya panalanginan ang tanan mga nasod sa yuta. 19. Kay siya nailako aron magasugo siya sa iyang panimalay sa ulahi niya, aron magabantay sila sa dala ni Jehovah nga sa pagbuhat sa pagkamatarong ug sa katarungan, aron nga si Jehovah makapadala sa ibabaw kang Abraham niadtong ginapamulong mahatungod kaniya. 20. Og si Jehovah miingon kaniya, tungod kay ang pagtuaw sa Sodoma o Gomora dako kaayo, ug tungod kay ang ilang sala mabugat sa hilabihan gayod. 21. Mulugsong ako karon, ug tan-awon ko ang akong nahuman bagayod. Ug tan-awon ko kung nahuman bagayod nila ang ilang buluhaton sumala sa singgit nga miabot kanako. Ug kung wala, mahibaluan ko ra. 22. Unya ang mga tawo mitipas gikan didto og napaingon sa Sodoma. Apan si Abraham nagtindog pa sa atubangan ni Jehovah. 23. Og miduol si Abraham og miingon kaniya, pagalaglagon mo ba usab ang mga matarong uban sa mga daotan? 24. Tingali kaha og adunay kalim-an nga mga matarong sa sulod sa syudad. Pagalaglagon mo ba di ay? Ug dili mo pagasayloan ang dapit tungod sa kalim-an nga mga matarong nga anaa sa sulod niini? 25. Halayo kanimo ang pagbuhat sa ingon ni ana, nga patyon mo ang mga matarong uban sa mga daotan. Ug nga sa ingon ni ana ang mga matarong magasama sa mga daotan. Kana halayo kanimo. Dili ba ang maghuhukom sa tibuok nga yuta magabuhat sa matarong? 26. Ug miingon si Jehovah, kung may hingkaplagan ako sa Sodoma nga kalim-an nga mga matarong sa sulod sa syudad, pagasayloan ko kining tibuok nga dapit tungod kanila. 27. Og si Abraham mitubag og miingon, ania karon ako nangako sa pagsulti sa akong Ginoo, bisan ako nga abog og abo lamang. 28.
Tingali kaha nga ang kalim-an nga mga matarong makulangan og 5, pagalaglagon mo ba kadto tungod ni adtong 5 nga nakulang sa tibuok nga syudad? Ug mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto kun adunay kap-atan og 5. 29. Og miusab pa siya sa pagsulti kaniya og miingon, tingali mahingkaplagan didto nga kap-atan. Og mitubag siya, dili ko pagabuhaton kini tungod lamang sa kap-atan. 30. Og mingon siya, dili unta masuko ang akong Ginoo ug ako magasulti. Tingali kaha nga didto may makaplagan nga katluan? Og mitubag siya, dili ko pagabuhaton kini kung didto adunay makaplagan nga katluan. 31. Ug miingon siya, ania karon nga nangako ako sa pagsulti sa akong Ginoo. Tingali kaha may makaplagan didto nga kaluhaan? Mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto tungod sa kaluhaan. 32. Og siya miingon, dili unta masuko karon ang akong Ginoo ug magasulti lamang ako sa makausa, tingali kaha may hingkaplagan didto nga napulo. Mitubag siya, dili ko pagalaglagon kadto tungod sa napulo. 33. Og mipadayon sa paglakaw si Jehova sa human siya makigsulti kang Abraham, og si Abraham mipauli sa iyang dapit.